This is day 2 of Cuernos de Negros major trek, and good morning. Etong nawa pa eh. See? Fogging. Fog here at Lake Nailig. Tugnaw kayo. Hey, kurga pong tiyo. Coffee ta. Kape ta mga bes. Uy, Yosi. Ay, sinta na ako kasi katawa na Angel. Artista na ko. Nanako sa Wawawi. Wait lang, hindi ako showtime. Sa showtime. Sa for art lagan. Like and subscribe. Share. Pwede sa'yo na. Gaway ang duha. Kiss be kiss. Ang saya-saya nito. Ang Power Rangers. Ang stoplight. Os G's. 18. Right. Yeah, di namin musaka sa taas kay wala clear pili mo klaro. So, fog ya po. So, dito na lang sa rancho. Tugnawa. Abot ta sa trail. Puti ana ko. Yay! Si Kwan. Wonderful Life PH. Right, and we are going to our next destination. Tama talong. Okay, kabalo. Kwan. Here on Flick. Alright. See you sa trail. Alright. Artista na ko. Artista na ko. Day 2, and we're here already at the middle of the forest. Kanang kuan. Trekking. Alright. Hala. Unsa ni? Ukad nga notes. Habis ng kamera, be. Split nice. Wala po kay guys. Tanawa. Ang patos kay kuan na. Patos kay gray na. Sige pataan eh. Sige lang yapon. Para sa vlog. Kung sa may naadiring anong lukram kay Facebook. Kita four-eyed. Holy shit. Holy shit, kalibangon ra ko. Don't shit. Don't shit. We're taking that Ikaw una ton. mother father trail. Ikaw una ton. Ikaw lang unahin kay pa-picture ko. Ay paglalis. Sige. Finally, nahuman na yun ang grabe ka tungas. Wala din naman. Dayon. Finally. Nagmaster ko kay baho kayo. Ano yan mga guys? This is the Sulfo Tara. Wow, nice. And yeah, finally we are now at Sulfo Tara. After that long and steep trek, mura pug na sa Game of Thrones na setup. Tara, let's enjoy! 2, 3, 5! So namin sa Sulfo Tara and dara ang source. Source mo ni ang source niya. Baho gina sulfur. And this is it. Tara. Adong unitan. Woo! Woo! Ay, bugno kayo siya. Buhay! Buhay! Like and subscribe! Bye! Ano masasabi mo sa bangunang sulfutar?
Parang perfume ko. Yak. Nya. Saka ito na. Ay, patakag open sa yung baba. Baka Uy, kayo. tabo ko sa kumbaba. So, our next destination is Rancho. Rancho kay mga una. Oh, then maligo din to sa Twin Falls. Man. Yes. Ay. Hello, NCR Trekkers! Go to Rancho na ta. Wala sila. Hello! Lobat na. I love myself. Tana kay manihap, maniud to nami kay it's Gutom na! Ooh. Nalami sa may ranch kay mag-camp, then afterwards mag-lunch pa man din tayo. Stress na. Awar good na. Kita-kita ta sa kananan. Matag na lechon, na humba, na spaghetti. Oh my god. 1, 2, 3. Itadakimasu. Kinakalipay nga part sa trapan. So guys, mga to na yung Twin Falls kay mga ligo. Bahalag tugnaw kayo. So okay ra. Abay daw. Pag. So tugnaw kayo. Mura ni og. Akong heart tugnaw. 1, 2, 3. Uy! Nami sa kanang balay kubo nga naa. Balay kubo niya. Nakadiri papilit ang mga tarpaulin sa mga manganhi. Niya tanawa. Unsa na? That's our club. Uy! Tara! At last! Nami sa Twin Falls. And that's the first one. Then the second. So, ligo ta! 1, 2, 3! Tara! Ligo ta bay! Ligo ta! Ligo na! Ligo! 1, 2, 3! Aba! Pati mo! Yay! That's it! The water is icy cold, as in bugnaw kayo murag sa Kasaroro, pero mas bugnaw pa. Mas bugnaw pa siya sa ako ang heart. Anyway, we're done and we're heading back to the ranch because it's almost night and yay! Manihapon, gutom ka manihapon, then 1, 2, 3, up! Mga naman negosyo. Si Yan Tindira, ako ang naglingkod. Magluto.